marketing tatak magaling. Okay. Bueno, ang suwat po ko itong hatagan ng pagdagano. Pinada kini sa usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Lani. Kini gibatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Iksunan nga atong sender si Lani. Kinibitaw sobrang atong gugma sa tumbana, bisan unsay buhaton sa tumbana, makahuna-huna kita dili maayo, ug mao nay nakahasol nako. Ug aron inyo masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sana ikaw ay narito, kapiling at kayakap ko. Alam mo bang pag-ibig ko ay para lamang. Di na maabot. sayo to. Ay, kakapoy. Nahurutan na akong kanta ang akong duhak album. Wa pag yun maulis primo. Uy, kaahag yun ang tawhan na. Bisag kung saan ako lingaw-lingaw, akong kaugalingon. Di yun. Ngita ginig mo, ingkre na sago. Oh, anong hanggaw ay? Karoon pa na uli. Karoon na yun ka. Ha? Prepare for the property damage. Okay. Ha? Nganong karoon ka lang na uli, ha? Di ba alas 5 ang imong out? Unsa na ko nasa, ha? Diin ba man day ka nagbiga-biga? Sing biga-biga ba nga? Lapoy nga ipili mga lawas nga. Kapagaw man ko kay lapoy ko trabaho. Taka man lang gawin. Nakailan na kay kun nimo primo? Kun unsa ka kabutakal, ha? Uy, kakapoy gini mo. Diin pa man ka na dugay man ka. Tubag ako. Wa man ko maglaag-laag taon no eh. Diin pa lagi ka nganong karon pa man ka na uli. Wa ka kailangan ng kauban ako. Nay. Kinsa man? Pero, Diin sa. bay. Bidikoy. Ay, Igam-igam man na siya diha. Kinsa na? Mare, Uy, may gabi diha. Kalimut ka na ako. ready koy. Ikaw di ay na abi na kog poste na dihang gabarog. Ano ni kiss ka? Uy, naunsa man ni. Ano sa bagay? Ana day. Sud ko rin, ako sud mo ni kun kiss. Klaro ana. Lingko diha. Sinja na ka Mare ha. Ako mo kita taon ni primo taon. Hangyo taon ko niya Mare ba nga abi na ko dali ra ni ba. Diin man day mo pre. Ako Mare, ako siyang ipakuyong taon ba. Looy mo taon. Looy mo ganin niya. May kaila man kuno siya nga magpatandog kwarta ba. Looy man ko. Nya kinahanglanon gud kay nako Mare taon ng kwarta. Sinja na ka Mare. Nagpakuyog sa nakot si Edikoy ako dahil kay magpatabang lagi pa. Nga makahuwam siyang kwarta. Ako mo siyang edad dito lang Marilina. Ako siyang ipaila-ila dito ba. Nya, ako rin may garantor niya para makahuwam lang. Lagi Mare. Pasensya kay Mare ha. Kung saan nga kinanglanon kay nakong kwarta Mare. Kaya si Mari ni Mutisi ba, gihubagan mo taon sa liog. Nya murag, maglisod sa ginawa taon. Mao nga ako na siyang giingnan nga dadon lang siya sa doktor. Ay, mao ba? Pasensya kay Maria, pasensya kayo. Nganong umasa ka mag-text nako? Oy, primo. Hibagon sa wakoy load. Ngayon kog para load kayo mga buntag. Gumungon mo gai. Wow, unsa ba sa ihatag nako nimo? O man sa koy lo diri. Nanghangyong takang predikoy nga mo text nako. Naman yung cellphone pa predikoy. Kakuan Maria, kanang was ko'y load Maria, na ko'y cellphone lagi, pero naglakaw na mga taon, mismo primo taon, o ang taon may complete. Pasensya na ka Maria, nagabuak lang hinoon ng inyong mga platong baso da. Okay na pe, oy. Props na naman sad na. Ako lang sa ipiyugan si primo Maria, para makapasabot sa taon ko nimo, anong dugay mi? Okay na pre. Wa man sa ko ni magsulti daan ning panuhak. Ako sad. Huwag ko hibaw nga mga ito ba niya sa akong itrabuan. Ayaw, subuna ko. Tamay na noon akong pares problema na ko. Sorry, Marie. Ay, okay na pre. Okay na. Nakahuwam man gid ka. Oh, Marie. Salamat kay Pre ha. Nya din lang ko madugay Marie. Pare, kay ako na doon taon sa doktor ang inyohang ko ang kumari sa taon ha. Oh, sige, pre. Wais po yan, pre. Kaon na diri. Gilutuan ta kasi imong paborito, inununan nga tulingan. Nya, wala rin nagang ahos. Ay, uy, gikuha na akong ahos pagkalutuan na. Sige, dali na ka, na diri. Sorry gahapon ha. Dali na dong. Ako malikayan nga ma-insecure ko sa kumbana kay kani adto gud gianggaan man gud ni siya og chick killer daghan kay babae nga patay kaayo niya ba kay di sa ingon sa pagpanghambog ha gwapo sa gining panuhak saktos barog mao nang di gud malikayan nga magselos jud ko pirmi unya naunsa naman ni alas 5 na alas 5:30 na kay gani wa pag-spray mo ngita mo ginigubot ni tawhana pero sige lang maabtag siya alas 6 piti gini nako. Asa na sa kapit-kapit ng kanahan? Ha, karon ka lang yun.
30 minutos pa more. Alas 6 na gyud, wa pang kanahan. Andamon ko ning props para iglalabay. Di gani ka kalihay ani, bukol gyud ka. Day. Oh, nanang panuha kay, karon ka lang. Recorded by X Thunder Gaming. Day. Nganong karon ka lang ha? Ha! Break. Kanina, ayos na lagi hapos, ha? Isa. Nganong karon ka lang ha? Unsa na orasa? Kadiyot, tayo sa lagi hapos. May go, ano? Bukol gyud ka. Ha? Mabukol kag maigo ka ani. Nganong karon ka lang? Pre. Re. Ay, sabre, kanito. Oo. Kanito. Pwede koy? Ikaw na sad? Break, sabre. Sorry kayo. Sa ilo, ay lagi hapos ng maigo taon tana. Noon sa mga, Pre, so dire pre. mabukol ko na, pre. Kung maigo ka na, sorry ko, pre, Maria. Kisa sa agay. Sorry kayo, Maria. Ani gyud ka? Pero may area. Kung mabuang ko ni mo da. Makalitan ko pirmi. Sorry yun kayo, pre. Sorry kayo, may hapon na pre. Sorry kaya. Ako am gini, ako sa nita, pre. Ha? Ako sa dili lang ko Maria, di lang ko musuod kay di sa case ko mo balik lang ko sa agi. Ako am god, adi ko magdugay kini pasensya na kay Maria. Nagpakuyog mo sa taos pare taon na ako taon kay nagbayad man taon ko sa akong utang taon kato bang ayang kaila ba first payment man ron ako pero sige lang Maria sa sunod pwede rin ko ako na day madto dito. Pasensya na ka pre ha. Wa ko kabantay gyud nimo. Abi na ko kanang nasa daplin ba? Kuan na kanang Haligi na sad. dili. Sorry na lang. Ayun na lang. Kalimtin lang akong gisulti. Nagpungko man ko ka waday ko makabantay nimo ba? Sorry ka Maria. Ikisa na sad siya. Klaro. Ba man sad akong pahong ay katawa. Pahungon nimo oni. Okay ra pre. Kumusta na mas mare? Maayo nang hubang siyang liog pre. Palagi daw ni hubang nung mayo ito mabuto taon. Ala kalain nimo uy pabuton man nimo. Naamag ka. Pa-check up taon. Ay, pa-check up itong lang doktor. Pabanga dahil sa inyong doktor. Wa dahil dayon siya kaigo. Sayo ba nagkuhan? Kanang nasayo ba siya, Mre? Tayo pa nasayot. Nasayo lagi. Doktor Dres Baboy ito nga mong gidoon. Veterinary ang taon. Gidoon taon, Mre. Tao man nimo. Wag yun maayo. Samot mo rin lagi. Hala, ikaluin taong marino. Lagi, mao lagi. Og may diretso lang yun ako sa ospital. Ato lang ko pa-check up dito. Ay lang ko magdugay, Mre, ha? O di ba? Ato lang kong ni Doktor Kalimot ka? Pinya. Pizza? Doktor Pinya. Pinya. Dito sa may Nga, unsa na, pre, Ay, salamat kayo, pre. Dili ito mga ayan. Marie, salamat kayo, ha? Pre, salamat kayo. Balik-balik, oy, lakaw na. Marie, ato Sige, pre. na. Lakaw na, tingay magkulatahan tika diha. Marie, ato ka, Marie. Lakaw na, ay, kapoy yung sige malagin. Marie! Ay, sige, pre. Uy, kaba. Dong, Paitan sorry, mo, eh. dong ha. Ay ta, uwam na tani mong kalaki ni mo eh. Ayun ko't pag-anagod. Hukman na yan ni mong tao. Pag-ani mo due process, hukom na yun. Saan man sad good. Giingnan na siya nga tiksi kung asap. Kung asa ka para di ko mabalaka. Saan na ako pag-text ni mo nga nalubat man ko? Waday ka mag-charge dito. Nabilin mo ko charger. Nanguwam day ka dito charger. Wa man sa charger na parehas anang ako nga 3310. What? Bakit mo siyang karaan ka ng cellphone? Nanguwam na day kag cellphone ni Freddy Kuy. Maka-text unta ka. Ako bitong gingnan. Naibilin mo sa diyang cellphone. Sa uban na din mo mga kauban di ay. Waday mga cellphone di ay. Posible kay na uy. Nanguwam lang unta ka para ma-inform Ay, ko. bisa na. Wa masad ko number ni mo. Ya, wa kasag-usay mo number. Saan na ako napag-contact? Sige na lang. Sa sunod, apason ta ka dito. Sige na lang. Apason ta ka dito sa sunod ha. Pirmig yung dunay rason ng akong bana kung anong madugay siya. Para wa na siya ikarason, nakahuna-huna ko nga ako na lang siyang apason sa iyang trabahoan ini kaalasing ko. Unya, wa tumagtuos si Primo. Nga akong tinuto lang akong giingon niya nga ako siyang apason sa iyang trabahoan. Dudak inawhana da. Mo nga di ni siya angay mo kumpiyansa. Labaw na ko, kay baw ko, chicks killer kay ni adto. Ay, nanitaksi nga nagduong. Masigwa ni pasahero para parahon ako. Para! Ay, salamat. Ni Hunong na. Ay, ni Hunong. Aw. Huwag iklarong pasahero.
Diretso lang. Uy, bangga na ma'am. Liko dito sa unahan. Ang uban ni kamuliko. Huwag may kalikuan diha. Diha. Yes, tita. Ano naman kasi kang magtanaw na ko diha? Ibog ka? Uy! Makita diri sa amin do. Sige pasiplat na ko diri. Ibog ka? Wow! Uy! Lagi. Liko diha tuo. Tuo! Dili wa. Liko diha Ayala. Tita, tita. Hoy, isip pasiplat diha. Mabangga ta pagtarong na si imong pag-dive. Wali ka mga mapasiplat mo. Biyanet. Oh, ilaksi niya ang sa amin sa tubangan. Oh, wala sa amin, oh. Basing mo yung kang sigaw pasiplat. Sige, tutok niyo mo. Lugar lang diha dong. Pila day Ayala dong. Ambak, huwag ko kibawin. Huwag kong balik yan, Diha na lang sukli. Asa day ko agi ani dong. Sa pultahan, sa bintana, yun. Gibali ni mo. Bali kag utong. Sa pultahan lagi. Lais kay bintana. Okay, di man maabli. Singkahi! Able! Da, able lagi. Nahak mo ka ni. Ani lang ko pagkuwat. Wa pa may alas 5. Ini ka alas 5 na kumuduol sa may entrance sa iyang trabahoan. Pero sa akong layo pa man sad ay. Mapabugnaw sa akong ngari. Naitindahan ay. Anak ko diha. Timba. Kanang babae na naglakaw pa doon nga rin sa akong nahimutangan. Murag kailan ko anak. Ang asawa mo na ni Paridikoy. Ay, da lagi siya gyud. Ako tawgon, Mare! Recorded by X Thunder Gaming. Mare! Maritisi! Ay, Mare, wala ka makailan ako. Uy! Marilene? Lani ko! Lani! Daan palagi ko, ikaw Mari? gyud. Uy, kumusta ka naman, Mari? Maayo ka ayo, Mare. Ikaw, kumusta naman ka? Kumusta naman imong liog? Ha? Ha? Ngano day ka natinga ka? Nihubag man kuno imong liog ingon si Paridikoy. Animal, giling tawhana ay. Ha? Ingon si Paridikoy, gihubagan kuno ka liog. Unya, gipa-check up ka niya. Wa kuno ka maayo, ni samo tinuong kuno ang hubag. Wa tahon, Mari, uy. Hubag o tahon, uy. Yung sa pagtuon niya na ako'y gwaiter. Oo, tanawan ng liog na kumari, o. Oo, naihubag. Kani day din hubag? Dili, uy. Adam's apple na. Pugot si Toy. Ha? Nabuang ng gawin tawhana, Mari, uy. Ayaw tuo, anak, Mari. Ha? Aw kun mao, animal gid spray mo. Nana, nang gawas ang iyong mga kauban. Asa ka ning animal ay karon nagkampimuha ka. Primo, darling. Yatod ko, be. Darang kanahan ay. Oh, kisa nang payot nga. Nisampit niya. Yatod ko ba? Hilong yoy. Hal-hal kang bayuta ka na. Sige na. Mang snacks lagi. Alam ko sa muri ka nagdali ko. So pa diya, uy. Wala ka slain. Kusog ka mo hatod. Buka. Kinsa day pirmi nimong ihatod, primo? Day? Kinsa nang pirmi nimong ihatod? Excuse me, pwede kang di magsamok-samok na mo? Nagistorya pa mi. Hilong eh. Huwag kibaw kinsa na. Kisa mo din na. Sawa na nako. Ay! Sorry, wrong sen. Ricky! What ako, Ricky? Ubahoy! Day, ningal lagi ka. Nagtuukan din ako tumangon akong gisulti nimo, ha? Karon nahibaw nako. Doon na kay ihatod pirmi, ha? Mo nang madugay kang pauli. Unya katong inyong giingon nga gihubagan sa liog si Maritisi, baka ka rito ninyo di ay. Ay nagpauli sa bay, ha? Kay magubot kita primo. Day. Ayan yung pauli. Day! Mao ni akong problema, kay giilad lang daay ko sa akong bana. Wa matuog ko nakitang ebidensya nga may babae siya, pero sa ilang gibuhat ng pagpamakak, ang wa pagsulti na ko tinuod, mo ginagtukmod na ako aron mausang akong pagtuo nga naay babae ang akong bana. Karon, sayop pa ko sa akong gibuhat nga pagpalayas niya. Gimingaw ko niya. Unsa man og kamo ang pasultihon? Lani. Bres! Okay, ang seno na ito karong adlaw, galyat. Atong sender kinis by Primo. Primo. Oh, kinis by. Dili is Primo sila ni yang na si Lani taon. Ayang asawa. Oh, nya hibong si Lani ba dugay kay mga uli yang kuan si Primo yang bana.
na daghan ba kay hatod-hatod ni Ate Pres mga bayot o unsa pa niya mo. O siguro daghan po ni mga babae pos primo niyang sangilan po si iyang amigo si primo ang iyang kumpare na kuyog taons di koy ba nga mao na atikan nila ang asawang primo nga mao na ana sakpan man nga wa day may tinuod kay ang asawa day hindi koy wa man day hubagis liog nakita niya sa iyang asawa sa ayon niya siya ha usa ayong liog nga wa man ko pagisli og taon mari oy ang kuan siya kanis dik ko ako kanis primo mo gini ka mao di ay kay tungod dugay kay na may mga tang ni Ate Pres mga bayot mga babae dugay kayo tanan ko yung tayo sa ibag ko di ba yun kay kitab siya siyang asawa sige oy sabog di amin sis kay ko sa ay ko anap ako anong asawa mao na ni baw ani gini Ate Pres di na tagali papulion ta siya siyang asawa ay naguli sa to ha kang lagot pa kay asawa. Mao na karon ang iyang problema. Mao ni ako problema kay giilad ng degos kung bana o day tinuod nakita yung ebidensya nga may wa tinuod nga wa matuod ko nakita ebidensya nga babae siya pero ang iyang gibuhat sa pagpamakak ang mga pagsultis tinuod mao ni nagtukmo na ko sa pagtuo nga may babae gyud akong bana. Ay naagi na babae day. Bot lang daw at kay bawo kay patol gid siya mga bayot, di ba Ate Pres? Oo. Doon sa kag babae. Siya bayot. Yung mangwarta tali siya bayot. Mangwarta ni siya. Oo. Oo. Babae, di mo siya kapangwarta. Dili siya. Magkakwartahan. Siya bakwartahan. Oo. Bam! Unsay atong mabasa diya bam sa kuan bam nga. Nababae ba yun ni tao si primo? Yari be. Kana iyahasan ang tanawon ngayon ang siguro niyang obserbahan dili lang kapataka dayon ug pangitag ebidensya ma'am Ma'am Lani. ola ni kung unsa gyud ang unsengan ani unsa gyud hinungdan nga tagdugay mo uli ang imong bana unya kanang tanawa ang iyang sweldo. Di ba kung pananglitan o gagbisyo siya gulyatan litan ng babae. Kasagaran, ang sweldo ana makwangan. Magkuangan yun. Oh. Ang mababae. Unya, unsa man, og pananglitan o nagbisyo ang imong bana, badlo nga, kanag kung makakita doon kag ebidensya kung tinuod ba. Aban, kung wala, ayaw na pagsigig duda, mahimo masako naging ang uban nulat no simhuto nila ang sinina ang mga gisulob silang bana. Kay mapilit pa ng bao sa babae. Oh, pananglitan ang gigamit ro niya nga perfume inunta ang smell o ang baho o ang kahumot kanang murag lemon. Oh, may uban nga kanang say nga niini murag kanang manimaw ang bahong sili ng kulikot. Oo. So di magpariha pero uban murag pineapple depende sa baho. So mailahani mo kung mailahan mo kung nagbisyo ba ang imong bana. Unya, nako kuan niya gulyat nga kung magbase ka diri bitaw sa unsay nga ini sa karaang Ano dayon? kasulatan sa Old Testament. Dili lang ako magkita og asa dapit nga bersikulo ha. Katubitong niingon si Sarah ni Abraham nga pagigduog sa tong sulugoon kay wa man sila anak. Di ba? Ang gipanabdusan ng una ni Abraham kadto man si Hagar ilang sulugoon. Oo. Ako ni-believe ko diha ni asawa ni Abraham primero kay Sarah. siya gyud niingon nga pagigduog sa to sulugoon kay wa kay anak karon na kay liwat. Believe ko niya nang kuan. Tagsari asawa ningon ana. Tagsari asawa ningon ana pero sadyang may mabdus na si Hagar musukol ang siya sa asawa ni Abraham utong ginginlan po siya ni Sarah. Abi kay binaan na kay anak kuan na ka musukol na ningon ana ba pero sa unang gingon tagsalag kita kasawa nga muukit og nailaing babae. Tinuod na. Oh, na bala ang kasulatan sa Old Testament. Wala na ako makita din sa nga verse. Pero sa ako nang ingon, daghan ka og maobserbahan pag tino kung nagbisyo ba imong asawa ay imong bana. Oo. Makita lang yung ebidensya. Kuwangan ba ang iyang sweldo? Kay og sa oras, pero may mangkuwangan ang yung oras uli. Kuwangan ba iyang sweldo? Ang iyang mga gipangsulob? Wala ba uban ulat makita mo sa cellphone? Oo. Kita sa cellphone. Iba na din ba usay magdadag cellphone? Dili, why cellphone? Pagkita sa cellphone usay na isuwat pa ibilin sa bulsa. Pero kanag yung baho, tinuod mo nang nga mutakod ang baho kung Tinuod na, ma'am. Ha? Takod yun. Sa baho sa... Sa babae, Ate Pres ba? Nagbisyo pa. Lahi man yun ang perfume sa babae o sa lalaki, di ba? Ito ng babae. So kanang magakos-gakos kang babae, mabutakod yun ang baho sa babae nimo. Oo, na-cute. Na-agad at Yun na perfume kag kuan. O nga, mo bitang ingon nga kanang ako umigayam gud simutong yung bana ni kabot wa lang gikakuyo kamay lang kuno bako. Di ba? Ug na ilaing gikakuyo na laing babae. Una ngayon nga obserbahe. Ang ubansan ka pahubuos brief, bab. Hala eh. Unsa nga? Mabuon ko nag-brief. Nya, simhuton. Liin na rin sa ako sa Ang uban Simhuton. gulat no kay ang sayang bana kay badli sa lipstick. Nga? Mairis ko no. Unyag mangihi. Di ba na paano siguro?
Madling sa lipstick na pwede rin sa may... Uy, nabi lipstick nga. Di Kuan. sabay dapit man siya ha. Kanang magic lipstick, di ba may iris? Oo, dugay. Oo. Cute. Naay mo na. Obserbahin naman, misis niya, pananglitan inong tampo nga og mamatikdan ni mo na himabay. Ang iyang sweldo, tanaway intak ba? Wa og gihatag ng babae. Og ang babae siya, pati ang babae mo ni gasto. Og Okay. pananglitan og namayot siya, batay gihapon. Pananglitan. Di ba ka siya mo ibayot iyang bana? Di manggod kay ingon man gani ihatod ko, ingon man gani bayot ihatod ko. Oo. Pananglitan man gani og asaan ni nga klase nga bisyo, badung atong kay kamo, minyo na manggod mo, labi na Minyo kinasal na kamo. Dili Yan, naman ano ba nang imong uyab? hain, di man nila kinasal. Ah? Dili sila Alivin lang? Oo, kay ang yang misis murag minyo maradaan sa lang laki. Oo. Pero wala naman wala man kuan ka nang murag aksidentalan lang to. Accidental nga tinuyo. Bitaw bisur bay misis kay ngano nanang tanan whether nikuyog siya sa gay or nikuyog sa babae, nanang tanan wanang litan unya uso ra baro ng impacts. Oo. Oo. Impact. Uso ra baro niya balta ko no magkontak kung lain ka nga skin to anybody, to somebody. Pero, tanaw niya, wa may monkeypox tong iyang kuyog. Di, okay na. Ang kuya ate Prince uso impak inigoan niya sa babae. Impak din. Dili ko mo kontak ko kag lain nga lawas sa tao nga na matakdan mong kuno ka. Kana lagi ko na ay Nga impak. impacts tong imong monkeypox. kagdog. Tanawa ko no bay butog-buto yang iya. Iwa. Ano ba nga tindaluman no? Kana ko ay puzzle, tihan. Tata RMN